Nangayo og katinawan ang usa ka cashier sa tindahan og lechon human wala mauyoni ang pagtratar kaniya sa internal auditor sa kompanya. Hinungdan mao'y nagtukmod kaniya sa pagdangop sa Brigada Action Center. Ang reklamante nagpatago lang sa iyang tinuod nga pangan, sanglit konektado pa sa kompanya ug migamit lang una og alias nga Inday. Sigun ni Inday, nabalaka karon siya sa iyang kahimtang sa panarbaho. Sanglit nagduda siya nga adunay motumaw nga pasangil batok kaniya ang ilang auditor aron mapugos siya sa pag-undang sa gipakitang taras karon sa ilang auditor. Gihulagway ni Inday usa kini kapagtabon sa kalapasan sa kompanya ngadto sa trabahante sama sa benepisyo ug dili patas nga wala masubay sa balaod sa pamuo. Mibutyag hinuon ang cashier nga si Inday nga nakatabang og nakakuha siya og kasayuran og unsay legal nga buhaton sa iyang pagdangop sa Brigada Action Center. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.